Awa guys, ang kuan, ang chat ni ni Rex dili sa kalsada. Oh. Yo! Happy na sa itong service. Pila takamok, Eva, pila takamok. Na-upgrade na to. Ay, pila takamok. Uno. Sa sidecar, pila yung limit. Asa mo Laliman ka na, oh. Si Lupin Mega. Gawin. Nakatips na, nakatips. Ano ni Nero? Kapit ra ko. Kapit ko. Ano? Ingna tips. Yawa mo di ay. Gulat ako sa makita mo yung timis doon na. Mapakita ka mo ba sa timis na kulis na tabuli. Tagigo. Tagyoy. Ha? May piso lang. May piso, oy. Napugoy, kwarta, oy. Wala rin. Ang reaction ni Timis, ha? Nilabay naman daw dong. Ang kuwan. Ang Pasko. Kana pangayoy ninyo dong. Dato kay na dong. Dagan kay siya dessert. Aman tamong ko na ni. Am na mga say ni. Gift. Unsa man yung lanto gift? Pangatay mo ba? Christmas ba? Lanto ba doon? Ah. Di pwede gamiton ba? Kan sabi daw na. Kaya naman. ID live. Hello? Yeah. Ano sa Facebook? Dito pa ka makapalit ng face mask basta wala kay face mask. Hindi ka makapalit ng face mask basta wala kay face mask. Oh, yaga. Ah, libre go. Sige, salamat go. Jess. Dakwar po ng Jess. Lago. Jess. Ang ano ang sauce? Kapino ni. Pakapina na. Dungog kayo ba? Gas lampinig man di ay. Ano? Yaoy pubag kayo. Abi ni mo kuan, lamigas. Binong lamigas. Awal si puro. Puro sa lamigas. Ang lamigas mo kadakan iro. Tuan ba? Kana ba? Bawal ba dyan pila man wala man sila gabutang dihag kuan. No entry. Wala. Bawal ba dyan dong? Pila may limang kapis dong. Low key may Stevie so. Ngayon si Lupin da ba? Ngayon naman. Unsa na si Lupin? Sila sa bulag. Gago. For my love, that ain't for my love. When you got everything that I want, why you acting vain for my blood? That ain't for my blood. When you got everything that I want. Papasa man kasagam ni Pintay.